and 21 to 21. John chapter 10, verses 7 to 21. Magapanindog ta mga igsoon. Juan 10, versikulo 7 hangtod sa 21. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga moanhi una kanako, or ang tanan nga moanhi una kanako, mga kawatan o mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawa siya o makakaplag siya masibsib. Apan ang katawhan nga moanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero, ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lubo o nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay o dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero o patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan o dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero, nakaila ako sa akong mga karnero, o ang akong mga karnero nakaila kanako sama, nga ang amahan nakaila kanako, o ako nakaila sa amahan. O ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay uban pang mga karnero nga wala may sakop ni ining turil, o kinahanglang dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usal na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman sa pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Tungod ni ining mga pulunga, nagsumpaki na usab ang mga tawo ug daghan kanila aming ingon giyawaan siya. Nabuang siya. Nganong mamati man kamo kaniya. Apan ang uban miingon, ang tawo nga giyawaan dili makasultig sama niini. Unsaon man sa usa ka yawa ang pag-ayo sa mga buta aron sila makakita. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat Lord sa lain na pud nga panahon nga imong gihatag kanamo amahan nga ngamong hunahuna ug kasing-kasing malipayon Ginoo nga magasimba sa imong gamhanan nga pangalan. Salamat Lord nga bisag daghan kayong pagsulay nag-abot sa mong pamilya, kakulangan sa mga panginahanglanon, financially, spiritually, sa daghang mga kalisod Ginoo nga nag-abot sa among mga pamilya. Naa ka o Dios, wala gyud kami talikod ug wa ka nibiya kanamo ug moy hinungdan nga sa gihapon kami amahan nagtahod, nagpaubos og nag-ila nga ikaw o Ginoo mao lamang ang Dios nga kasaligan sa tanang panahon ug sa tanang higayon. Salamat o among ang langit nun nga amahan o karong adlaw o Dios dawata ang among pagsimba kanimo. Himo ang usab o Ginoo nga ang imong mga pulong karon magpuno sa mga kasing-kasing, magtagbo sa tanang mga panginahanglanon spiritually. Ang imong mga pulong karon mahimo ni nga gamhanan nga tambag nga maghatag og kinabuhi sa among paglaom Ginoo. Ug salamat o Dios nga walay gahom ang yawa nga makapanghilabot sa among mga kinabuhi in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord nga tabunan mi nimo sa imong hamili nga dugo. Salamat Ginoo ang tanang pagpamuhat sa yawa Ginoo mga paglutos na overcome na nimog magmadaogon nami karon. Muni among giampo gipasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesus kitang tanan magaingon. Amen and amen. Hallelujah, magapanglingkod ta mga igsoon sa makausap pa atong palakpakan ng Diyos. Praise God.
Mura lagi to, mura katong pakpak to sa pakpak dito sa lapas ka ganina. Para sa Ginoo mga igsoon. Amen. Praise God. So, karon nga kabuntagon, grabe kayong kadaugan nga gihatag ni Lord. No, kadaugan na, pero dili gyud malikayan nga masubo ta mo hilak. No, ngano man ipanglabay mong sinina sa gawas kay mosimba ka. No. So, okay ra jud kayo na sinugdanan na sa imuhang pagpakiglakaw sa Ginoo. Sinugdanan na nga ilhanan na nga nagmadaogon ka. Unya usahay og madalata sa ato ang kanang nasakitan ta or ingon ana kay nganong nahimo nga ipanglabay, grabe po ay, og musimba jud ka ipanglabay imong mga sinina. So, usana sa mga ilhanan nga ang Dios gayod nagauban nato. I said nga ihilak na karon sa Ginoo kay kadaugan na. No? So, dili nato na kuan kay sa sinugdanan ingon ana gina labi nag ikaw lang or ikaw pay una sa imong family. Mobita kanunay tanggi encourage sa kinabuhi ni Pastor Prima. Pailob lang gyud paubos dada sa mga pag-ampo ang Ginoo mo'y atong dalangpanan. Amen. Ang Ginoo mao'y magatandog mga igsoon. Niining kabuntagon ang uluhan sa atong pagtuon ingon siya ang kinabuhi nga natago diha kang Kristo. The life of a believer that is hidden in Christ. Ang kinabuhi sa magtotoo mga igsoon nato nga natago na diha kang Kristo. Manay pinaka pagtulunan nato niining kabuntagon. So, kanang kitang mga Pinoy, hilig kayo ta og tago og mga butang para sa naay mga espesyal nga okasyon, naay mga moabot nga mga bisita, ato nang giandaman. Kani ato makaukab ko humutan kayo ko anang naptalina ba na? Naptalina. Ngayon, ukab nimo sa kaban na dito natago tong mga punda, mga habol, mga unlan, o niya na dito tong banig nga di pwedeng ipagamit sa imong anak, bisag imong anak sa pawan na karton. Kaya nabuslot na tong banig, nagisi na sa pawan na karton. Yan ay bagong banig, di yun nato na ipagamit tungod kay gihipos nato na, gitaguan nato na para sa atong mga bisita. Para sa umaabot nga okasyon, labi nagnakay annual event sa inyo ha. So, muna atong kinaiya, o niya, kanunay tang nagahimo o reserba, gani kami dire, sige gingon ng akong wife, dapat gudunta na biscuit kanunay diha, kay ugnay mo pakalit og bisita, maka-inom dayon og kape, maka-snacks, ingon anak bitaw. O niya, mao dunay kanang atua, mga Pinoy ta mga kapatid, amen ba? Oh, sarap maging Pinoy. Kita ray ingon nilang lisod pero manghatagon pod og magkinaunsa. Na murag katong niagi wali sa niaging Domingo nga gamay na lang ang naa niya pero iya gyud gi-share. So munay dapat nato nga masabtan pag-ayo mga igsoon. Unya kanang nadugay nimong tago-tago kay basin niya masuko ka. Pamunalan nimo na imong mga anak. Anong gilaptan man ninyo tong habol nga unsa naman atong ipahabol og naibisita? Di ba tama? Hala, walay nakauyo na ba? Nganong ganong gipagawas man to ninyo? O nya, atong mga plato nga bago kayo, kinsay ka pagawas, anay mga buak ni. No? Ngay mga ingon ana mga igsoon ato na siyang gitapigan. Nadugay nimong tago-tago sa imong plato dito sa aparador, bugat man to kay daghan kayo. Wa ka kabalong imong aparador, ge anay. Pagka agianay na diha ang plywood sa kanang samputan sa maong kabinet, gabok na kalit nga mibigay hurot kabuak ang imong mahalong plato. Pag ukab po nimo dito sa kabinet nga imong gitaguan sa imong punda, sa imong banig, sa imong mga bagong habol, sa imong kay para lagi sa mga bagong bisita, tuagi kutkot na og ilaga unya gipangaon na sa ilaga, gipangbuslutan na tong imong mga habol unya gasag pa jud ang ilaga dito. Grabe na. May gani imong. So
Atong ma-realize nga gihipusan nato, gitaguan nato og ayo aron nga dili madaot kay para ni sa espesyal nato nga bisita sa umaabot. Unya nahitabo hinuon makasala pa ka sa imong mga anak kay nanguha gud sila dito og habol. No? Kabantay ka ng atong mga habol, mga igsuon, hala, tapak-tapak, bisag unsa rin ato ipang tapak. Tama? Unya daghan ng mapa sa buhol. No? Oh, lami kayong ikuhag habol diri sa likod ba? Ano makita gyud tag unsa na mga mapa sa buhol. No? Naman po nato naglaba. So, muna yun mahitabo mga igsuon, unya, muna makasala ka sa imong mga sakop kay ilamang gipanghilabtan. Gani kay na kay giandaman ana, espesyal nga tao, espesyal nga panahon, maunay magamit. Unya, inigabot ng panahon na, imo nang ipagamit, wow. Kanang bisita nga inigabot niya, mura siya tag-iya sa balay. Pero iniglakaw nas bisita, makaingon gyud kang ako gyud ay tag-iya ning balaya. Tama? Pero sapagkat tinuod lang, kuwang pagyapon. Nga naman, ang pinaka-the best na serve gyud nato sa atong bisita, pero kita nagpuyo sa matag adlaw nga naa gyud sa less kayo, ubos kayo. Di ba tama? So, og na kinahanglan na ng imong anak daghabol, tagay habol. Pag-ampo nga makapalit na pog bag-o, nga na pod. Di kay kuno gyud ba? So, ang atong Ginoo mga igsuon, nagtan-aw sa atong kinabuhi nga daw sama ingon ana. Nga gusto ni Lord nga ampingan kaniya og ayo, hipuson kaniya, taguan kaniya, i-protect kaniya, tanang ang iyang dihog ibutang nimo aron di ka kutkuton sa sala. Ang di ka kaunos ilaga, di ka kaunon sa sala, di ka gubon sa sala. Giproteksyonan ta og ayo sa Ginoo mga igsuon. Ibutang ta niya sa pinaka-safety nga dapit. And knowing nga ang kaaway mga igsuon, ang iyang trabaho, kanang sa chapter 10 verse 10, niyon sa diha, muni trabaho sa kaaway, apan ang kawatan mo ani lamang aron sa pangawat, pagpatay o paglaglag. So muna trabaho mga igsuon, grabe nimong hipos-hipos anak kay para na sa mga espesyal nga mga events sa umaabot. And then, ang nahitabo hinoon, na nga guba na diha, ingani usab ang Diyos sa atong kinabuhi. Iyang taguan ng atong kinabuhi, iyang proteksyonan ng atong kinabuhi, iyang tabunan ta sa iyang agahom, aron mga igsuon nga magamit ta sa mga espesyal unya nga mga iyang katuyuan. Pero ang problema mga kapatid, tungod kay nakita sa Ginoo diri sa atong kaugalingon nga imbes na iyatang hipuson, naghimo usab tag mga pamaagi nga maoy makadaot sa atoa. Maoy makaguba sa atoa. No? Oh, batanon, tanang batanon, babayeg, lalaki, ingong amen kung nakabot ka nga tingog. Kani nga to mga kasing-kasing, ayaw ipatong-patong anang bintana kay sakpa na atong dili ka maong muamping. Kanang atong mga kasing-kasing batanon, paminaw mong ayo. Munang moingon na atong mga ginikanan hilasan, pamangkunin mo doy, oy. Kumpiyansa kayo tas atong kasing-kasing ba? Gusto kayo ni Lord. You know, ang atong kasing-kasing is the wellspring of life. Sa Bisaya pa, tinubdan sa kinabuhi. Nga guba ang imong kinabuhi kung maguba ang imong kasing-kasing. So kung ang imong kasing-kasing protektado, kung ang imong kasing-kasing puno sa gugmas Ginoo, kung ang imong kasing-kasing okyupado na, punong-puno na sa gugma o sa mga butang para sa Ginoo, lisod kayo kang sudlon sa kawatan. Ikaw babae, muduol nimo ng lalaki. Nya, sa kasaran nimo ipatong ang imong kasing-kasing. Di ka kamaong muamping, di ka maong manalipod. No? Kihatan na dayon, kirig-kirig na. Gamay rang kidhat sa lalaki, kirig-kirig na dayon. So, si Lord, grabing proteksyon niya sa imo, pero ikaw, wala kay paki sa proteksyon ni Lord, gani ang imo, ang ato ang mga buhat, mga igsuon, maupay makaguba sa butang agi proteksyonan pag-ayo sa Diyos. Imong gipatong imong kasing-kasing sa bintana, nahilabtan sa lalaking di ka maong muamping. Kamaong masulti, pero di ka maong muamping.
Pasultian na, ampingan giti ka, di ka papakaglamok, di ka palabon, di ka palabngon, anang tubig nga naay, anang gabaha pa dong sa church. Di na ako padapat ng imong sandal sa lapok. Di ko musugot na usa ka buhok, mabawog nimo. Kamaunang musulti ng lakiha. Pero pag abot na niya sa panahon na gutomon ka. Gigutom ka. Gigutom imong anak, siya gilumsan ang iyang barkada og bino. Ha? Munang ayaw pataka-taka sa butang imong kasing-kasing kay mapunitan na bisag kinsang di ka maong muamping. Ayo, may naigo ba? Amen? No, kana. Kitang mga ginikanan, magbantay sabta. No? Di ba ganig na imong alkansiya gibuslutan na si imong anak latiguhon imong ayo? Yan natay mga hipusanan. Oh, mga asawa ingong amen. Sa pagminyo nato, naking minyo tas atong bana. Mayon ko I said atong bana tungod kay nakigsulti ko akong gibutang akong kaugalingon ninyo. Amen ba? Muingon dayon ang lalaki ang bana dawatan ning aras. Unsa man ang aras? Unsay sulod ana? Mga coins. It means lalaki, tanan nimong property, makwarta og maunsawa na kay taguan sa imong asawa. Kay sa pagkasal palang daan, nakigsabot kas imong asawa og ang saksi ang Dios. Ngamayon kang dawatan ni nga aras, dawatan ni nga coins, nagsimbolo ni nga ang tanang moabot nako, ako yung ihatag nimo, ikaw mo imo budget. Tanawa na mga yubak sa motor sa inyong mga bana. Tanawa ilang mga lisensya. Bet, wabay gipang sok-sok diyang tinag 500. Ayo, sa mga batanon nga nagplano, ana, sultian dun mo na ako. Wala dyan kay panalangin kang pagkabanaha ka o na kay tago-taguan sa imong asawa. Wala dyan kay panalangin. No? Usahay, wala man ko'y magamit nga kanang example na to. Ako na lang himuon. Dili pagpasidungog nis kaugalingon na. Every time nga na maabot sa ako ihatag sa iya ha. Ako ihatag sa kong wife. Unya, mura na kong estudyante. Moingon akong tagay kong balon be. Nga na. So, yesterday di ay gihatag nako. Kato din gihatag nako. Nya, sometimes pag yun, kanang nahatag na niya sa ako ana na ha, balon ko na nako. Usa kasi mana ni mo ni panggas. O kuan. So umra na ko estudyante. Ingana na ng mga bana kung maminyo na ta. Tug-anan tamog asa na nila gipang taguan ng mga pang ukayatan na ng ilang mga yubaks, matulog na sila kawatan ng yawi sa motor. Ng ilang mga yubaks, mga lisensya pang hukara na tanan. Kay muingon man na dayon nga, oy, mayon ka, manong 5,000 raman eh. Di ba, 8,000 mo ang 3,000, magod akong kantin kay, nakuha man kayo, snack na 3,000, gutom ba ya? Sa pagkatinuod lang na nagitaguan, negosyante na imong bana. Yan taguan to niya, mangayo pag yun nimo, grabe no? Hallelujah, praise God. So kabalo nakakasa nimo kuhaon ron. Na? O kaya ng U-Box na adiha tanan. Why suot sa U-Box? Mark, sige na nimong giukay. O kaya nang na ang mga sakpan ni mo na. Nga naman na. No, hinumdum ito ha. So, sometimes ang mahitabo pag yun, si tagay kog balon be, wala ko'y sinsilyo, 2 weeks ni hani mo. Naana nako na ako ana na nga allowance kay balon na nako. Usahay pag yun, og na ako'y gustong paliton mo, sanghid pag yun gani ka, di ba tama? Katong imong gihatag nako ba, ako to ipalit og kuan? Ingon ana, nga naman, tungod kay kung sa sunod mangayo ka, di nakasingkag, bago ra ka na akong gihatagan. Asa din mo gibutang? So usahay manangin pa kay, ipalit nako to og short kay, kuwang mo ni akong mga, wa naman ko'y shorts magamit. Ikaw, nga na bitaw. Pero, nga naman nanumpa na ta sa pagkasal. Ningon ka nga kiningaras dawatan ni my love. Pag ako aning kubinan kasabutan nimo og sa Dios.
Nga tanan nga moabot na ako, akong intrigar nimo. So ikaw maoy mo budget na unya ayaw po kog kalimte. No? Nga na mga igsoon, pero kita dili man ta kay hilig yutang magtago. Nya mangita tag pinaka-safety nga dapit, sultian ka nako ug naa kay tago-taguan wa kay panalangin. Jo kay panalangin. Di jud ka kaingon jud kag mo na ni panalangin. Bisag ginagmay pastor. No? So na may pastor para kuan ni pastor kanang diretso gyud na nagihatag si kuano. Kuan na unsa bahala na kaana nya. Oy, ayaw ko kalimti. Nga na bitaw. No, how come nga mo ingon ka ikaw asawa ka wa man ko kay salig nako. Unsaon niya pagsalig nimo? Nga bisan ni nga na nga paagi ka mao matang manago manglimbong. No? Uya 3,000 manggod akong kantin. Wow! Us kasi mana 3,000 ang kantin. Unsa ikaw mo mahurot kaon na ilang bananakyo kada adlaw? No? So usahay nga na mga igsoon. Now balik na ta. Daghan nang naigo, no? So balik ta. Ang Ginoo mga igsoon sa panahon nga nidawat ta niya, nakigiusap ta sa Ginoong Hesus, ang atong kinabuhi natago na niya. Sabat tanan natago niya. Kanang niya diha si Jesus Christ. No? Imong pataguan ning imong pagsalig. Mao bitaw mga igsoon nga ang naa sa tong kasing-kasing nay pagtuo natay pagsalig. Pero kini nga pagsalig atong gipagunitan sa tawo. Ato ipataguan sa tao, isalig bayag yung kunimo ayaw, bayag yung pasakite, kay wala narabagoy na bilin nako, gihatag na nako ang tanan. Naapoy nagtambag nga, kapinan pong sayop, kung ikaw gani, ayaw ihatag tanan. Pagbilin bag para nimo, sultian ka nako, ihatag nimo tanan, or nakaibilin, sakitan gyapon ka. Hello? So ang maayong tambag is this. Ang imong gugma, ang imong pagsalig, ang imong pagtuo, ang imong pag-alagad, ang tanan nga naan nimo, paguniti og patagui sa Ginoo. Di kay maingon ka nga, ikaw bantay ka, kay kanara imong daghay, daghang halinon na, daghang mukyat-kihat. Di ra ba ka mahibaw-an nga, kung anak kabuk, 21 nakabuk mong anak. Niya ang akong pagsalig ni mong asawaha ka, ikaw banaha ka. Niya ang akong pagsalig ni mo, niya ang akong pagsalig. Gunitin ni, ampingin ni. Mali. Yes. Tinuod na, pero mas labaw nga ang ayan natong himuon mga igsuon, nga ang atong pagsalig, ato nato pagunitan o pataguan sa Ginoo. Ikaw ba na, Lord, akong asawa. Akong gisalig ni nimo Ginoo, taguin sa imong gahom. Ikaw pud ba na, Lord, ay ikaw asawa, akong ba na Lord, ikaw ba na akong asawa Lord, akong mga anak. Di mga anak pod, inyong kasing-kasing patagui sa Ginoo, paguniti sa Ginoo, ang inyong pagsalig patagui, paguniti sa Ginoo. Tungod kay sultian kanako, ningon ang Biblia ang unang moabot kawatan. Hello? Unsay unang moabot? Kawatan? Ang unang moabot kawatan. Unya ang iyang misyon katong atong gibasa sa 10, pagkawat, paglaglag ug pagpatay, amiguhon ka sinugdanan, panggaon kag ayo, gastuhan kag ayo. Ni kahuman na biyaan na ka. Ala. Sakita kaayo ato oy. Sakita kaayo. Maunay resulta kung ang ato mga kasing-kasing, bisag asar ni may butang ni mos bangko na nakakita, di gipunit na pod. Uy, kasing-kasing na ko na. Sugot ba ka nga, ampingan ako ni. Laoy. Nga na dayon. So si Lord gustong masabtan og ayo sa Ginoo, nga unang-una, ang tanan nga naan nimo pataguin ni Lord. Paguniti. Kung mo ingutang pataguin ni Lord, it means i-surrender sa Ginoo, siya na karon ang manalipod, siya na karon ang magbantay, siya karon ang manag-iya, siya na'y bahala tanan mo na igiingon diyang patagui. No?
O sa mga young professional nga dili pa kanang dili pa ta ka maong mo gamit sa atong mga resources. Daw na atong ginikanan, mama, tagu-isa ni mama. Unya kay na may panginahanglan nun, nagamit sa mama, ay pug awaya. Grabe mangaway po ka. Di natin ka pataguon sunod mama. Di ka kasaligan, hala sakita na anak. Imagine na imong inahan, imong inong di ka kasaligan. Nidako ka kang ing anak kakaron og di pa siya kasaligan. Unsa man, lamok mo ipabantayon nimo magabi gamay pa ka, kadi siya kasaligan. Kinsa man, baka kanding mo nagpasuso sa imo kadi siya kasaligan. Hello? Oh, so karon, gusto ni Lord nga masabtan nga ang unang mabot sa atong kinabuhi ang yawa. By the way, ang yawa di ni sungayan, di ni something like ngilad kay nawong nga murag buhaya og nawong. Unya ang mata, murag mata sa iring, unya na siya ikog. Dili nga na. Sometimes ang gamiton sa yawa, gwapa kaayo. Gwapo kaayo. Talented kaayo. Na kung magbantay ka, kung dili pa ang Ginoo, maoy nagtago sa imong hunahuna, nagtago sa imong kasing-kasing, o dili pa ang Ginoo mo'y nagtago sa imong kinabuhi, kuyaw kaayo ka. That is why gusto ni Lord nga masabtan niya pag-ayo. Nga kining magbalantay nga mo imutago sa imong kinabuhi, magkamatayan, ipaglaban ka niya. Di gyud siya mo sugot nga maagaw ka, magkamatayan. That is why nagpakamatay gyud siya. Kaya di siya mo sugot, maagaw ka. Palakpakan na to si Ginoong Jesus. Amen. Siya ang grabe ka. Walay sama nga magbalantay mga igsuon. Ang mga asawa or ang mga mga asawa, especially kung bago pa bitaw ang kaminyoon, wala pa sila yung mga anak, pag gigakos na sila sa lalaki, especially na sila yung mga kabugat, na sila yung mga, murag ang feeling nila is murag sila na-secure og konti, tama? Murag ang na-comfort og konti. Si Manding ralagi ni Uyon, ha? Ay, mga kababayinan, kanang gakson mo sa inyong feeling, murag na-secure og konti, tama? No? Nya, kini nga atong mga anak, paminaw, kina nga atong mga anak, pag na nasa eskwelahan, buli-buliyo na sila, sumbong tingang papa, may nga na dayon. My father is a policeman. Nga na. Na? Sumbong ka na ko sa akong papa, nga naman, ang bata na ay confident, nga ang iyang kinabuhi, ang iyang pagtubo, ang iyang pagkabata, natago sa iyang ginikanan. Of course, moingon ganitag natago, it means ang ginikanan mo ay nag-protect, nanalipod. May kabalo ka bisag usaon na ito, panalipod niya itong mga anak, ay sa uyab-uyab, na mo ambak mo doon na. Ayaw sa school tarong, nami nasa sugod. Ano na itong mga anak, dasig kayo, no, inigsugod sa eskwela. Grabe, alas 5 na sa eskwelahan. Kadi gustong malate. No? Nya, sa simbahan na nga tunga na ang wali. Saan abot? Oh, no. Pag abot nas tunga mga igsuon, ni undang nag-eskwela. Kung usahay mo ang ingana. Nang kita mga ginikanan, nagprotekta sa ilaha. Pero wala gyoy makatupong sa pagtago, sa pagproteksyon sa Ginoo, sa kinabuhi nato nga iyang mga anak. Munang unsa kanindot mga igsuon nga nahiusa ka dias Ginoo. Kanang natago na ka dias Ginoo, na anak ka mura kag na-envelope na dias sa Ginoo, walay makatupong anak nga kanindot nga imo nga feeling mga igsuon. And sometimes ang yawa mahimog paagi nga mabutaan ta, mabungol ta. No? Di na ka makakita sa plano sa Dios kay imo nakitaan siya. Kanang butanga. Dili na ka makadungog sa tingog sa Diyos, kaya imo na lang ipaminaw kanunay ang promise sa tao. No? Kung sa 2022, ako inyong padagon, simintoon ako tanan ninyong mga kalsada. Katong wapay kalsada, bahala mo. Na? Simintoon ninyong tiil. Atong ibutang ang atong pagsalig, atong gipataguan sa tao. Nang tao, kusukin ning muhimo gyud og saad. No? Na may ra ba pog mo saad og naay ibilin? Ha? Mo saad ng tao unya ibilin ako ni.
Kay arong siguro gyud nga, no? Ang Ginoong Hesus nagsaad siya, mubalik ako. Iyang ipamatudan nga mubalik yun siya kay naa siya gibilin ang Holy Spirit. Niya ang iyang pulong iyang gibilin. Ang balang Espiritu. Ingon siya, mubiya ako pero akong ibilin ang magtatabang nga maong balang Espiritu. Munang ayaw jud ka. Kanang mga lami kay musulti lami kayo musad-saad pagbantay gyud ka ana. Kay sila ang dako lami kayong mangguba unya nimo. No? Bisan pag i-block na nimo siya sa Facebook, i-block sa Messenger, i-delete ang iyang number. Dili nimo ma-delete unsay mga nanglabay kay di ka ulyanin. Di ta makalimot. Unya, bisag wala na mo imong stocks, imong susihon kumusta na ka siya ron. Kabalo kag unsa kasakit na nga imong bation nga kining ari mga nakigsulti ko nis mga batanon, mga ginikanan intercede mga batanon nga kanang naa kay unsa inyong tawganan my love. Unya gusto nimo nga lipay siya, so imo siyang surpriseon kanunay. Dadon nimo siya sa dapit nga wala pa niya na atoy sa dapit nga nindot kayo nga kanang ma-amaze siya. Unya inig pamauli ninyo magsigi siya text nimo gaulan ang iyang text nga thank you. I'm so happy with you. I'm so happy today. Thank you Lord nga naabot ka sa akong kinabuhi. Daghanan niya text. After 3 months. One night text. Pagtanaw nimo sa Facebook, gi-post niya dito nga naa na siya ilaing kauban. O ang lain niyang kauban, gidala niya sa mga dapit nga imong gipasuruyan niya. Ouch! Di ba sakit? Na, pastor, experience ni mo, no? Malamang. Grabe na. Grabe jud kayo. By the way, usa na sa sign. Ang among dapit, nice kayo, among balay dili. Dagan yung kayong ni-invite anang akong wife nga dadon nila dito. Manuring estudyante pa man siya sa una. Ano yung mga motor? Malingaw ko sa Ginoo, Lord. Nindot pod kayo, Ginoo. Hindi po may uyab at tugot. Nindot kayo, Ginoo. Makasuroy siya, dire ako, joy unan yang kuyog. Kaya amo biyan indapit. Maudyon. Lipay kay ko gikilig ko itong panahon na ba? Karon wa na kilig, kirig na puro. So, grabe na. That is why karon ang awhag ni Lord sa ato kay kita mga Kristohanon, mga igsuon, masyado nang pabaya ba? Naanay pinaka-safe nga dapit nga gibutang sa Lord sa ato magtakas-takas mangyud ta. Nganong magtakas-takas ta tungod kay ang atong gihuna-huna ang naa sa butang sa palibot. Mga kalibutan ng butang. Nang magtakas-takas ta. Itong aton nimbasahon, aron masabtan nato ni. Hinumdumi nga ang verse 10, ang iyawa ug ang Ginoo makita nimo sa bersikulo 10. Tanawa, apan ang kawatan kinsa man ang iyawa. Muanhil lamang siya sa pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Sumpay naa diha makita ang Ginoong Hesukristo. Amen. Miani ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Sabatanan madagayaon. Ang kinabuhing madagayaon naa sa Ginoo. Kay bisan pag unsaon nimo tambling-tambling sa gawas og pangita aron ka madagaya, di gyud ka madagaya. Ingon na daan ang panultihon nga walay makatupong sa bahandi. Sa panalangin nga gihatag sa Ginoo, bisan pa ang bunga sa kakugi. Mao bitaw na mutakas ta usahay sa atong pagpangalagad sa Dios mga igsuon kay mangita man ta. Nga humana gisulti nga walay makatupong nga bunga sa kakugi sa panalangin nga ihatag sa Ginoo. Ngang takas-takas man ta. Unya ningon diha pagsulti sa verse 11, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ayo na niagi batas kinabuhing himantayon sa silingan. Salamat sa tulo ka buok nga niangkon. Malangit na mo unar mo. Hello? Himantayon sa silingan.
Pero sultian ka nako dili gihapon ka maayong magbalantay bisan pag himantayon ka. Nga naman nagbantay ta arong naatay ikasulti nga kadaot. Wala ta nagbantay arong mamadlong or arong nagmantay ta nga naunsa na siya kay atong tabangan. Namantay ta arong mas mapanugilon nato siya og mas madaot pa siya. Tama? So dili ta matawag og maayong magbalantay. Amen ba? So ang tanan nga naa nimo, na si Giovanni dire gabuhi og rabbit. Unya gabantay siya siyang rabbit, naa po siya gibuhi nga iro to. Iro, na po ireng. Iro lang. Ang duha niya gibantayan, nya kay ang waman sa kabantay nga ang iro nakagawas, ang rabbit po, wa niya nahipos. So usahay ang imong gipangbantayan, maura po iga, nagapinatyanay. Ayo, hindi na malikayan mga igsuon nga bisag kita ilalom ta sa usa ka magbalantay nga maong Ginoo. Usahay kita rapod sa usag-usa makahimo og diferensya. May pagpakita nga kitang tanan dili gyud perfect. Amen ba? Pero dili gyapon ta magpatinag. Kay nga naman ang Dios na aman, ang gugma sa Dios nag-uban man, nanalipod man. Amen po. So, wala na'y makatupong sa Diyos kung maghisgot ka maayong magbalantay. Unya ningon siya, ang maayong magbalantay, andam sa pagpakamatay, alang sa mga karnero, ang sinuhulan mo dagan, inikakita niya sa lubo, nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay, o dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero, o patibula agon. Kini ko nung sinuhulan mo dagan. Muna kung mga lagat, tas Ginoo, nag-apas, taan kwarta, inig-abot problema, dagan ka. Labi, nagnanakay kwarta. Muna pag pangalagas, Ginoo, mga igsoon, kung kwartang nas imong una-una, ayaw, kag sulod-sulod, anak. Tungod kay inig-abot, pag sulay mo dagan, na ka magtakas-takas, ragyog ka. Imo mga karero, magka-encounter na mga problema, mudagan ka, mutakas, maniguro ra kasi imong kaugalingon. Muna'y maitabo, mga igsuon kung sinuulan ta. Tanawar ako ng manarbaho ta. Pag pang-apply og trabaho, humble kayo, mapaubsano, nadugay na sa trabaho, na naghawak na lamang, og wala ang tag-iya sa kumpanya, murag siya ay tag-iya sa kumpanya, manighawak na lang, dugay na ko dire, kabayad sila, papahawaon ko nila. Ingana na. Nga naman, sinuulan ba? Pero og magbalantay gyud na, kumayon tang magbalantay, dunay kasing-kasing nga magbuhat, swelduan siya na siya madawat or wala, dunay siya kasing-kasing nga mubuhat. Tanawa nga atong Ginoong Hesus, kabalo siya nga dili nato siya igugmaon, pero gibuhat niya ang iyang pagkamagbalantay diri nato. Lain ang taong naigugma siyang trabahoon o ang taong nakapas lang sweldo. Lain ang taong naigugma sa iyang mga yupan o ang taong nag-apas ra o unsay no? Nakatrabaho ko sa una sa Pigiri, sa Pigiri, manukan dito sa Bulacan, Corina Farm. Chinese ang tag-iya. Pag naa ang tag-iya, timano na mag-ayo ang mga manok. Na among pantayon tong pagkaon, manumano pa mo to. Pero pag ang tag-iya, bakasyon sa Hong Kong, ang manager ay nabilin ma-stress kay mo bagsak og ayo ang production sa itlog. Kay dili na mo, timano, sa di kayo ng pakanon. Pero kadawat gyapon may sweldo. Ingana ang may tabo kung sinuhulan ka. Pabaya po. So si Lord ningon siya lamang ang maayong magbalantay. And then, ang sinuhulan mo dagan. Unya maabot ang lubo, tukbon, unya pati balaagon ang uban. Ayo. And then ingon diha pagsulti. Ang sinuhulan mo dagan og dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan raman siya. 14 and 15, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero og ang akong mga karnero nakaila kanako sa mga ang amahan nakaila kanako og ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. So nindot gyud kayo mga igsuon. Nga kanang tinuod nga nahigugma, tinuod nga nagatiman, tinuod nga nagbantay, willing og nagpakamatay gani para sa ato. Diha nimo pataguan ang imong kinabuhi.
Na unsang paagi nga makainguntang ang akong kinabuhi na tago na diha sa Ginoo. In 1 Kings chapter 13, dunay batan-on nga propeta nga gisugo sa Ginoo nga lakaw sa pikas nasod nga mao ang Israel kay Juda man siya nga nasod. Unya badlo nga dito sa Rehoboam ug isulti dito nga ang altar sa mga Diyos malumpag. Apan ini kay tabo na sa tanan nimong gisulti. Bisag unsay i-offer, ayaw kag pahulay, ayaw hunong, ayaw kaon, ayaw inom og tubig. Padayon sa imong lakaw ug ayaw balik sa imong yagian. Munay sugo sa Ginoo, tama? Okay. So pag abot na niya dito, nakita niya ang hari nga nagalad iyang giingnan. Hoy, hari, ikaw supa ka sa Dios. Kining halaran mabungkag ni mayabuni ug ang abuan ni makatag sa yuta. Pagkadungog sa hari, siyempre, gasimba siya, gahalad siya sa maong Diyos-Diyos. Niingon siya sa mga sundalo, dakpa ng tawana, pagtudlo niya, nitikig ang iyang kamot, daw yelo nga nigahi. So, imbis iyang ipadakop ang propeta, iya hinuong giingnan nga, ampuy ko parang maayo ko. So, giampuan siya, naayo na siya, iyang giingnan ang batanon nga propeta, kuyog ka nako karon, aron ka makakaon, makainom, ug makapahulay, ug gantihan tikaw sa imong pag-ayo nako. Nitubag dayon ang batanong propeta na minaw pa bata. Amen. Ingon siya pagsulti, King, bisan pagkatunga sa imong gingarian, imong gihatag nako, dili ko. Tungod kay, giingnan ko sa Diyos, dili mo hunong, dili mo balik, dili mo kaon, dili mo inom, dili mo pahulay. Bahala ka diha. So nipadayon siya, wala siya nibalik siyang agi, paingon sa Juda, ngita siya laing agianan para mabalik siya sa Juda. Dunay mga anak sa propeta, o kining tigulang nga propeta nagpuyo sa Israel, nga niadto sa iyang papa og niingon, tay, dunay propeta nga parihan nimo. Unsa iyang ingon? Dunay propeta nga parihan nimo. Iyang gisulti dito atubangan sa hari ug atubangan sa halaran, nahitabo lug. Grabe na tumpag ang halaran. Ningon dayon ang tigulang nga propeta, asa man siya ron anak ni Agi? Diha tay, diha Agi tay. O sige, munturay ang akong sakyanan, ang akong asno. Kaya ako siyang apason, so giapas niya. Naapsan niya ang batanong propeta nga nagpahulay ilawom sa kahoy. Samtang dito nagpahulay, unsay sugo sa Ginoo, ayaw. Hunong. Ni hunong, ni pahulay. Pahuway, gani kas imong pagpangalagad sa Ginoo, kaapsan gyud kasyawa. Kung di ka seryoso sa pagpangalagad sa Diyos, John chapter 10 verse 10, seryoso ang yawa nga mo ani mo kawat mo laglag og mo patay. So nihunong siya. Kay gikapoy. Sometimes kapuyon ta sa pagsimba, di sa kumuadto ron. Kapuyon ta sa pagampo, di sa kumuampo. Kapuyog basa, di sa kumubasa. Apsan gyud kasyawa. Bantaye gyud kay ang yawa, ga-memorize og Bible. Ikaw ay basa-basa. Matthew chapter 4, gigamit ni Satanas ang Psalms 91. Ambak kay salon kas mga anghel. Nya ikaw, unsa may gamito nimo? So nihunong siya, giingnan dayon siya sa tiguang nga prophet. Ikaw ba ang propeta nga gikan sa Juda? Yes, sir. Kuyog nako karon. Kayron ka makakaon og makapahulay. Oh, no. Sir, giingnan ako sa Dios. Listen. Giingnan ako sa Dios nga dili mo hunong, dili mo balik, dili mo kaon, dili mo inom. Aning dapita. So magpadayon ra ko. Bantay managnay mo naog dito niya sa Israel. Bantay lang. Karong adlaw nakadungog kas pulong sa Dios, bantay lang. Tan-awa kung saon kas Ginoo glatoson kanaya, bantay lang. Pastor, ampo ning akong kuko. Naon sa man? Putol. Gamaya pod. So, sa di ko mo balik kay giingnan ako sa Ginoo. Unsay iyang sulti sa tigulang nga prophet, paminaw, ningon siya. Propeta usab ko para nimo. Pwede nga dunay mo ingon nimo, oy Kristohanon day ka, Christian man pug ko mao ni among church. Okay ra man good na. Si pastor ra man good ninyo ng OA, grabe ra pud mo ka stricto. Pwede na.
Naani mong magpadala ka. But he said, propeta ko pareha nimo. One day maka-encounter kag taong ingon unya nimo pareha man ta nga Christian. Yes, pareho pag yung mong gasuot og Jesus reigns. Gagunit siya gabula bugnaw kaayo. Then gaaso-aso. Kuan mo na di man guni. Kuan kay wa may nakapandol dire, wa may nakakita. Kuan na di ta kapandol. Bantay lang, bantay lang. So ningon siya dili pwede. And then ningon ang tigulang nga prophet. Doon ang Diyos nagpadala og anghel nga misulti ka nako nga ipaapas ka kay gikapoy ka, giuhaw ka o gigutom ka. Mao ba? Tara kuyog. Kuyog yun siya. Nibalik siya sa agi, nihapit sa balay sa tigulang nga propeta, nikaon siya dito, niinom siya. Listen to this. Nganong nahitabo to? Nigawas siya sa protection sa Ginoo. Wala na. Kadtong time nga natago siya sa Ginoo, but gipasabot nga naay pulong. Maang pulong nga balaod nga gihatag sa Ginoo nga ayaw. Mao nay nagtago nimo kung imo nang supakon nigawas ka sa pagtago sa Ginoo sa imong kinabuhi. But nailad siya kay giingnan man siya propeta ko pareha nimo. Notice unsay sunod gisultis tigulang nga prophet. Nga ang batan-on nga prophet wa kabantay nga namakak ang propeta. Niingon ng propeta, nagpadala ang Diyos og anghel og ang anghel mong sulti nako. Listen, ang pulong nga propeta, posisyon sa tawo nga sultian diretso sa Ginoo. Ang Ginoo dili siya manugo og anghel kung propeta ang iyang pakisultian, diretsoon niya sulti. Pero wa man siya kaalam. Pila sa mga Kristohanon karon nga walay kaalam. Nasa simbahan mang lukso. Nasa simbahan gadayeg sa Ginoo nag-ampo. Pero walay kaalam. Giingnan siya kuyog na ako, propeta ko, ang Diyos nag-ingon, nga ang nagpadala siya anghel, nga ipaapas ka, giuhaw ka, gigutom ka, pauli pero makapahulay ka kuyog na ako, inom, kaon o jutay, padayon raw niya sa imong panaw. Wa siya kaalam, ni balik. While nangaon sila ang propeta nga bakakon gisudlan sa propeta sa Dios. O giingnan. Ikaw batan-on nga propeta misupak ka sa sugo sa Dios sa dili pagkaon, dili pag-inom, dili pagbalik. Mamatay ka o dili ka mahiuli sa inyong dapit o di ka malubong dito sa inyong dapit. Human nilag kaon, gimunturahan sa tigulang nga propeta ang dangke aron kasakyan sa young prophet sa batan-on nga propeta. Og nipadayon siya siyang panaw dito sa unahan gitukob siya sa leon. Sa dihang gikaon na siya sa leon, gipatay siya sa leon. Ang leon og ang dangke gaatubang sa gatapad. Naa sa tunga ang patayng lawas sa propeta, ang dangke gaatubang sa patayng lawas og ang leon gaatubang sa patayng lawas. How come nga nagkaamigo ning leon og ang dangke? Nga paborito man yun niyang pagkaon na si dangke. So it means, agkaturag yun nga batanong propeta, ang tuyo nga hukman nga patyon, gisugo ang leon. Ang ingon ng Pedro, magbantay ta, kay ang yawa sama sa leon nga naggulob ng hitagtok bunon. Muna ningon si Lord, ayaw. Pila ka ayaw inyong nadungog dinhing dapita. Pila ka ayaw nabasa ninyo sa Biblia. Pila kaayaw atong nabasa din Mugawas pagyapon ta og magkinaon sa basulo nato ang Ginoo. So, pag-abot dito sa unahan, napatay gyud siya og nasuginlan ang old prophet nga ningon, namatay ang batanong propeta, and ningon siya asa man siya karon, niadto siya gikuha niya ang patayng lawas, ilang gidala og ilang gihilakan og ayo og ilang gilubong sa Samaria. Wala siya nabalik sa Juda. Eksakto kayo ang giingon sa Ginoo nga di ka malubong sa inyo ha. Wala siya nabalik sa dapit nga diin naa ang presensya sa Dios, diin dapit gisimba ang Dios. Wala ko kay balog unsa ka karon kamasinugtanon sa pulong sa Ginoo tungod kay kung imong tan-awon bisan ang mga hari sa Biblia sa pagsugod nila pagpangalagad sa Dios ingon nga hari sa tibok nasod masinugtanon mapaubsanon obedient kay sila sa Ginoo nagkadugay gahi na sila ulo.
Same thing sa ato pagpanarbaho nato sa kumpanya, mapaubsanon kay ta, hilumon kay ta, ato ata ng trabaho, bisan o computer imong trabaho, manilhig ka dito, tabangan imong janitor, kay bag-o pa ka, pagdadugay na laki ng ulo, dako na garbo. Ing-ane po ning pagpangalagad nato sa Dios, obedient pata kaayo sa giingon sa Bible nga ayaw. Ug kato imong sundon tong giingon nga ayaw, ug imong sundon og atong giingon nga kinibuhata, natago ka diha ni Kristo. Kini siya natago ni, wala ni siya nagsakay og donkey, naglakaw ra ni siya. Do na bay leon nga milayog niya sa dalan? Wala. Pero the moment nga disobey siya sa Ginoo, ni sakay pa siya donkey. Bisan pag unsay mo abot sa imong kinabuhi, kung mo disobey na gani kas Ginoo, pagbantay na lang kandaan. Kay mo ingon gyud kang wa ko kapanagang da. Wa gyud ko kapanagang. So number 1 is matago ang atong kinabuhi diha sa Ginoo, sa diha nga og unsay nakasuwat sa iyang pulong, maoy atong puy-an, natago ta sa iyang pulong. Di ka pwedeng mugawas ana. Hello? And I know nga dini gani lain-lain patag conviction. Ang uban naa na dini niya na ta dini gasimba, pero ang atong conviction tuwa paghihapon sa naanda nato. Okay ra man good na. Okay ra man good na. Okay ra man di ay mong naamang ka dire. Nga okay ra man good na. So kinahanglan masabtan nato ni pag-ayo mga igsoon because pinangga kay tas Ginoo. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Praise God. So ingon siya nga ang magbalantay, willing nga magpakamatay. In the first place, grabing miracle nga nahimo niya kay propeta siya. Pero sa katapusan, gihukman siya sa kamatayon. Pwede ka nga sa atong pagpangalagad karon, ikaw ang pinakainit, ikaw ang pinakadaghang na evangelize, ikaw ang pinakadaghan nga naani, ikaw Pastor Jonas. And then sa katapusan unya sa mga pagpanghukom na silutan kas kamatayon na impyerno ka. Nga naman, ang pagsalikway nimo sa kasuguan sa Dios, sa pulong sa Dios, mao'y pagsalikway sa imong pagtuo kang Kristo. Naa pa ba tatanan? Grabe ni nga mensahe mga igsoon. And si Lord mo gamit siya og mga pinakauna niyang gigamit parang matago ta is ang iyang pulong. Susultian kaniya kung sa iyang pulong, sa iyang balaod, unya ayaw gawas ana. Ayaw gawas ana. Pagka mo gawas ka ana, it means ikaw may voluntaryo nga nanawag sa leon nga motukob nimo. Remember nga si Daniel obedient sa Ginoo, gihulog sa dapit nga 6 months ang mga leon way kaon. Ingana man na sila basta na sila torture di pa kanon ang leon. Allah 6 months. Dili ingon nga wala joy kaon, tagaag pagkaon pero ginagmay lang. And si Daniel, giingnan nga, ayaw yukbo ang imong Diyos, Daniel. Ang atong simbahon, ang larawan sa hari sa Babylonia, dito tamo yukbo. Ay di si Misak Sadrak o Abednego, sorry. Di pang suknod sa kalay. But si Daniel na balaod, nga mo yukbo yun. Dili magampog laing Diyos, pero daan na siya nadawat sa Ginoo, nga ang Diyos ras nga nagbuhat sa langit o sa yuta, may ampuan. So dito ra gyud siya. Mong gilalog siya dito sa leon. Imagine na 6 months ang leon way kaon. Pakanon ginagmay lang. Unya himuon pag yung kalingawan. Ngay nagliunod nimo dito, inigibutang na kadiha sanay dapat tan-awon kas mga tawo unya mga tawo magpustahanay. Mo bitaw naghimo sa time mga igsoon sa pagluto sa mga Kristohanon. Gibutang sila sa arena. Unya, dito sulod sa arena, gipangbuhian ang mga leon. Unya, gakatawan na yung mga tao, nagpustahanay sila, kinsay unang kanon, kaniba. Ihimong kalingawan ng mga Kristohanon. Pero sa time ni Daniel, wala siya gikaon og leon. Nga naman, nagsunod siya sa sugo sa Ginoo. So kung ang nakasulat aning miyang pulong, maoy atong ikinabuhi, dili katukbon aning kinabuhia sa kalautan. Pero ang atong pagkinabuhi, mga igsoon, pagkinabuhi, sunod sa atong kaugalingong gusto, sunod sa tambag sa tawo, o dili sa gusto sa Ginoo, o tambag sa iyang mga pulong. That is why dali kay tang matukob. Nakasinabot ba ta na? Amen? Si Moses, mga igsoon, patyunon,
Ingon si Pharaoh, nagkadagano kayo ang mga Israelita, hutag patay ang mga bata nga matawo. Pagtanaw sa mananabang himsog man kayo si Moses, wala niya gipatay o gitaguan niya. Ya, gipangutan siya, nganong wala man ninyo, nganong nisanay magyapon sila. Di ba giingnan mo nako kamong mga mananabang, nga patyon ninyo? Ingon sila, wa pagay may nangabot nga tawo naman sila, alang tuko na mo, nga naan naman ilang mama kakugos. So ipapatay tanan, ipangitsa dito sa suba ang mga kabataang bago pang natawo. Si Moses, gitaguan una, pagkauman, dili naman siya mataguan, kay kanang bata, di naman na mataguan, ngita naman nagdulaan. Mato na mag-Jollibee, ngay ice cream. Gisulod si Moses sa basket nga tubig. Basket nga tubig. Sulod sa basket, o gipaanod sa tubig. Nawe, basket nga tubig, mga igsoon. Murag lisod na, no? Mao na itigmo nga di mataganan. Unya gipaanod siya, nag-anod hangtod nga niabot siya duol sa palasyo ug ang anak sa hari sa palasyo sa Ehipto nakit-an siya og gikuha siya sa tubig. Munang gipanganlan siya Moses. It means drawn from the water, gikuha gikan sa tubig. In other words, son of water, anak sa tubig. Munang gitawag siya Moses. Inyo ba mga pangalan karon no ay naay meaning? Wala, yahir ta ko na una sa may nindot nga ngalan ha. So gikuha siya dito. And listen to this. Kinsay nagtago ni Moses ang Diyos. Nigamit ra siya og mga mananabang, nigamit siya og yaya, nigamit lang siya tawo. Unya ang pinaka-amazing ngano, ang parao nga hari mo'y nagpapatay, pero ang iyang anak nahimong tigtago. Ang prinsesa. Ingana si Lord. So sige siyang pangita sa patyuno na nadesulod siyang palasyo. So pang ang Lord mo tago sa imong kinabuhi, di ka kaplagan sa yawa. Amen. Ang yawa kasi pangitan nimo kay kawaton niya imong kalipay, kawaton niya imong gugma, kawaton niya imong panalangin, gupo niya ang imong kinabuhi, laglagon kaniya, patyon kaniya. Pero ang Diyos mas maalamon nga mo tago nimo kaysa sa yawa. Here comes Elijah. Gutom kayo ingon si Elijah, Ahab, ikaw nagpakasala ka sa Diyos, tanawa, muabot ang tulo ka tuig nga bisag hamog or ulan, walay mahitabo. Human niyagsulti gini siya, Elijah, lakaw sa suba sa kiret. Pahatdan tikaw dito og pagkaon pinaagi sa uwak. So dito siya sa suba sa kiret. And listen to this, kini mo'y amazing kayo. Human dito nauga ang suba sa kiret. Niundang napughatod ang uwak og pagkaon. It's time for him to move out. Dito siya giingnan na pos Ginoo, lakaw dito sa Saripat, kay doon ako'y sugoon nga balo nga babae mo pakaon nimo. While na siya nagtago for 3 years sa suba sa kiret, while niadong siya sa Saripat, si King Ahab, listen to this, paminaw pa kayo, si King Ahab, with all kanang mga agency, mga secret agent, mga CIA, FBI, NBI, tanan nga mga puwersa, iyan ang gigamit pagpangita ni Elijah. Sudlo niya ang usa ka nasod, bisag hulmigas, pagka Elijah kitan gyud ka na koron. Gipasinsos niya tanan nga wala ninyo na ili aning barangaya, ingna ko. Tanan nga wala ninyo na ilian ang dapita, ingna ko. Wa gyud nila nakitaan sa Elijah, ilang giingnan ang hari, ikaw hari. Panumpa nga wala dinhi sa imong sulod, sa imong nasod si Elijah. Kay kung may bawaan kanina ko nga si Elijah, naa dinhi sa sulod. Patay ka na ako, apil ang imong gingharian. So nanumpa ang hari dito ni Ahab. Hari man punis Ahab. Pero siya mo'y powerful ani nga time. Wala din sa among nasod. Lain na po nga nasod ilang gipangita og ayo, mura ni silang nangita og dagom mga igsoon. Pag abot dito, wala gyapon dito gipapanumpa na pud ang hari sa maong nasod sa pag-ingon, wala din si Elijah. Kung naa din si Elijah og nay makasugilon nga naa din nagtago sa among nasod, kaming tanan hutan niyo patay sulog kami ninyo. Lain na pud nga nasod gipangita si Elijah, tanan nga mga palibot nga nasod gipapangita si Elijah ni King Ahab. Wa gyud niya nakit.
And suddenly si Elijah dito rin ay nagtago sa suba sa kirit. Nya, remember this. Butang ni sa una-una. Take note, ha? Nga aning nga time, while nangita sila ni Elijah, gipapangita po silang tubig. So dako kayong posibilidad nga makitaan nila si Elijah kay muadto magyud sila ni David kay mokuha og tubig. Sultian ka nako pag si Lord mo tago nimo di ka kakitaan sa kaaway. Muni nakanindot aning Christian. I mean Christian nga Christian. Naman po'y Christian nga Christian. Tiyan mo'y palabihon. Asa ka akong isulod sa tiyan. Wala nang problema. Asa ka akong pulong ros ginuurong adlaw arong na ako'y kusog. Asa ka akong isulod sa tiyan. Mga Christian. Christian po tayo. Amen? So, gipapangita nila kaayo si Elijah. And suddenly, kini si Jehoiada, usa sa sinaligan nga pare ni Ahab, kalit siyang gitagbo ni Elijah o ginang Elijah. Jehoiada. Ignas king Ahab nga makikita ko niya. What? Iningon dayon si Jehoiada pagtubag Elijah, come on, imo kong ipapatay sa ari. Tanang dapit. Tanang langog, tanang kahagunuyan, kakugnan, sudpanan, kahuyan, bisag ilalog tubig na siguro, gipangita ka na mo, nanumpa ang tanang kanasuran, tanang dapit, nga wala gyud ka, you're wanted na kastibok kalibutan ka, nanumpa nga nawala ka, naghuna-una, naganin, patay na siguro ka, gikaon, makagayop. Pwedeng ingana, no? Karon mo ingon ka nako, nga mo ato ni Ahab, kay makikita ka niya? What if pag-adto nako dito, hey King Ahab, tuwa dito si Elijah, niya pagbalik na nako, dala nako si King Ahab, dala ang mga sundalo, nawala ka kay gidala, na po kas espiritos ginuog, asa na po ka gidala. Di ako mo'y patyon. But diingon pagsulti si Elijah, lakaw adtua ang hari. Sulti siya, nga na ako, makigduelo ko sa iya. Dito nahitabo, katong ga-contest sila. Ahab, tawagan ng mga propeta ni Paal, 400 kabok. Plus katong imuhang, 450. Pag andam mo inyong halad, mag-andam ko akong halad. Iyahay tag-ampos, Ginoo, wala tay gasolina, walay posporo ni. Sige, ampo mo, daghan man yun mo. Pag ampo mo, nga ang Diyos, muhatag ninyo, kananyong Baal nga Diyos, muhatag ninyo kalayo, masunog yung halad. Human ninyo, ako na po yung mag-ampo. Tanaw na to kisay Diyos mo tubag. Mauni, nga panahon na. Ngayon siyang adtua siya kay makigduelo ko. Akong pamatudaan nga ang Diyos nga akong gialagaran, mas tinuod nga Diyos kaysa sa inyo ang isimba-simba. Sultian ka na ako mga igsuon, ang imong Diyos dili makita, pero iya kang tipigan, dili sad ka makita sa imong kaaway. Wow, kayo mo proteksyon sa atong Ginoo mga igsuon. Natay mga presidential security mga igsuon, grabe sila kamaalamon. Pero ang ilang giproteksyonan, mas maalamon pag yun. Na ay protocol nga ang presidente dili pwedeng mobulag sa convoy. Sakay sila sa armor car. Kanang mga bulletproof nga mga sakyanan mga igsuon. One time na ambos sa NPA ang ato ang presidente, giambos ang ilahang sakyanan. O sila kabalo nga nagmotor di ay ang president. Labag na ganitos protocol. Kadili siya dapat mubulag sa grabe, iba yung sinakyan niya. Nilang iproteksyonan. Sultian ka na ko mga igsuon, ang Diyos nato. Ang Diyos nato mga igsuon, kung maalamon ang tao, mas maalamon ang Diyos. Doon na kay siguridad sa imong kaugalingon, nga parang safety ko, matago ko. Dapat kompleto ko anin ako PhilHealth, ako insurance, kay magkinaunsa. Kompleto ko GSIS, SSS, pag-ibig, tanan. Gisecure na ka. Dili gyapon na katupong sa assurance kung si Lord mo'y mo secure sa imo ha. Di na katupong. And listen to this, unsay powerful kaayo nga message mga igsuon. Kining gisulti mga igsuon ni Elijah ngadto kang gisulti ni
Jehoiada ngadto kang Elijah. Kini powerful kayo. Nanumpa ang tanang kanasuran. Ang mga hari. Nga wala gyud ka karon nagpakita ka nako. Pasig multor ka ha, pahikapa ko. Tinuod gyud ka. So kung muadto ko karon, ako siyang suginlan nga buhi ka na aka. Murag patyon ko niya, inigbalik namong niwala na po ka, kay gidala na po ka sa Espiritu sa Ginoo asa. But niingon siyang lakaw, kay makikita ko niya, suginli dito. And imagine na mga igsuon, grabing search, grabing pagpangita mga igsuon ni Ahab. Tanang tao, tanang nakarehistro sa kada lumulupyo, tanang panimalay. Grabe, gisna-search gyud, mura silang nangita ani og bakunas virus. Mura silang nakngita og vaccine sa COVID-19. Ano ilang pagpangita ni Elijah. Pero wag yun nila nakit si Elijah. Ang yawa, kabing effort nila. Kung dili lang unta ka mo gawa sa pulong sa Ginoo, sa kasuguan sa Dios, sa protection sa Ginoo, bisan pag unsang effort sa yawa with all His kingdom. Wa God, wa sila mahimo. Pero kita mo gawas mangguda. Unsay pulong? Diha ra ka sa suba sa kirit. So dito ra gyud siya. Og ikaw ingnon ka, ayaw, diha ra ka. Tuag ambak-ambak sa gawas. Ayo. Labong rabag masakitan na tapilo na nato si Lord. No? Lami na kayong isimba sa Ginoo, galami nagdayig ang uban, lipay na kay sila sa Ginoo. Ikaw nas daplin gamukmok. May gana nagpaambot no sa rasa ni mahuman. Muuli na unta ta kadi ko ganahan makakita niya tuwa dito sa daplin kang ising-isis iyang tapat. Kani adto ako mo iyang tapat nga ngising-isihan. Hala oy. Next. Si Josiah. In 2 Kings chapter 11, 2 Kings chapter 11, 1 to 3. 2 Kings chapter 11 verses 1 to 3, sa pagkakita ni Atalaya nga inahan ni Ahasias nga patay na si Ahasias, nga iyang anak gipamatay niya ang tanang sakop sa harianong banay. Apan si Joas, usa sa mga anak ni Ahasias, giluwas ni Joseba nga iyaan sa bata og anak sa Haring Jehoram, og igsuon ni Ahasias. Gitaguan niya ang bata ug ang yaya sa bata sa usa ka sikretong lawak sa templo, busa wala maapil pagpatay ang bata. Asa gitaguan ang bata? Asa gitaguan? Sa templo. Munang kuyaw kayog na ata dire ang atong mga anak to nangitag banakon. Na although ang atong mga anak magsige mo dagandagan atong church nga hugaw kay ng tubig di nga magsige mo mga bangga man ang mga sa itaw ka ng wire yung mga tunok mo diha magsige mo pabadlong nito gasaba mo ay magsimba dire ra mas balay. Kami ra manimba. Usahay nga na ta. Pero ang pinaka safe nga ang atong mga anak, dad-o nato sa templo. Ayo. Oh, listen. Ang naitabo, kini ako isulti ni sila kay sila mismo ga testimony. Managtiayon ni si Joseph og si Janet sa Loon. Church member ni sa Loon. Maybe makapaminaw sila. But sila mismo, testimony gina nila. Domingo to, unya humana sila nakigsaad ni Lord nga di jud namo ni ihatag para jud ni sa Ginoo. Di namo ni ihatag sa kalibutan. Ihatag ng Caesar ang kang Caesar, sa Ginoo ang sa Ginoo. Karon pagka Sunday morning or Sunday afternoon, afternoon man ang service dito. Sige na taas ng liog ni Pastor Jose. Pastor Jose napas Pastor Jose ato. Asa man ni si Joseph og si kisa ning iyang anak ay iyang asawa si Janet.
And wana, text kan, asa na mo, yung nana. Wala jud. So simba na, padayog simba. Pagkataod-taod, nahibaw-an na, nga ang anak ni Janet ug ni Joseph, nadasmagan sa kalsada nga padulong sa sentro kanang merkado. Nadasmagan og motor, hit and run pagyud. Wala na nubag, wala diha tong ang motor nga nakadasmag, wa gyud pakita. And critical ang bata tungod kay ginapampramanto sa ospital. Unya patawag na si Pastor Jose, ampo na may Lord unsa man ni. Kini nga mensahe gihatag Ginoo. Nga si Joas bata gitaguan sa templo. Hello? Ang pinaka-safe nga padulngan sa bata ang templo. Nga naman, sa templo tudloan sila. O ang ilang nadawat nga mga pagtudlo gikas pulong sa Dios, may manalipod sa ilang kaugmaon. Pastor, gaya lagi ko ulo itong akong anak, gaya lagi ko ulo. Kung sa bata palang unta sila natago ng daan, sila sa templo sa pulong sa Diyos. So hilak siya kayo. And then mura nagnawadan nagpaglaom, gahilak na pud ang iyang lula, naghilak na, and then kami ni Pastor nagpray. And igunit ko sa iyang kamot, paggunit na ako, siyang kamot nagpray me, and I said, one day, kining bataa makitaan gyapon nato ning among simbas templo og maghalad ni og awit. Kamunduha mo testimony unya mo. Unya ang inyong kaagian isugilo ninyo sa templo kay agig pasidaan sa uban. Kining bataa di ni mamatay. After 3 days parang walang nangyari, gipampra gihapon ang bata, init pa man pod, naman po'y pulso. Gipam. Then ang lula, gipasurinder na siyang mga Diyos, gipasurinder na ito yung mga kwintas, mga, unsa itong mga brown ninyong kwintas, diyang naay mama o naay anak, gipasurinder na, gipag-give up na, mga Diyos, pahinulsol na. And then ang apuhan mo yamong apuhan mo nagpray sa bata. Ingon si Pastor Rose, magampo ta, ayaw kag kuan. Surrender sa Ginoo, pagay po sa Ginoo, ampo. Ampo sila. Ang bata ni init na, karon, dako na gani ang bata nila. Kanunay ng bata ang muhalad. That is why pag naay panahon nga nawala si Joseph, si Janetra, o ang iyang mga anak, moingon jud ko nalimot na pod. Palihog ko dasiga si Joseph, kadili jud ni basta-basta ang iyong gagian. No? Usahay ingon ana ang may tabo mga igsoon. So, pag si Lord mo tago sa atoa. Pag si Lord mo tago sa atoa, iyang pulong. Ang iyang balaod. So kung mugawas ka diha, voluntaryo ka nga magpaguba sa imong kinabuhi. Patay to si Josias kung nakit-an ni Atalaya. And listen to this. Si Atalaya maoy murag nangulo nga masunod ani sa naso tungod kay ang iyang anak na matay man nga maong hari. So na-discourage siya ayo nga namatay ang iyang anak mo'y hari, puslan mang pamatyon niya ang tanang kabanayan, kaparintihan o kaliwatan sa hari. Arang wanay magpabiling hari nga kaliwatan sa namatay nga hari. But dunay ni tago sa kinabuhi ni Josias. And ang tanan gipapangita gigamit gyapon ni Atalaya ang buong puwersa sa dataang lakas sa usa ka nasod pagpangita sa tanan nga mga kaparyentian kaliwatan sa hari wa na gyud nila nakit-an ang bata nga si Joas. Asa ang bata gitaguan? Naa sa templo sa Dios. Munang ang atong mga anak alahigon nimo anak 101 maron di sa tamo simba. Alahigon nimo imong anak. Sultihan kanako ang pinaka-safe nga kaugmaon sa usa ka anak kanang magtubo siya nga gitaguan sa pulong sa Dios didto sa templo. And listen, sa ato nga kinabuhi mga igsuon, muratag ingon ni Ene. Si Lord gusto siyang mutago nato. Gusto niyang proteksyonan ta, panalipdan ta, pero kita mismo sa itong kaugalingon, walay plano. Ang verse 3,
Sulod sa unom ka tuig gitaguan ang bata uban sa iyahang yaya didto sa templo sa Ginoo. Samtang maoy nagmando sa nasod si Atalaya ingon nga rayna. Sa ikapitong tuig ipatawag sa pare nga si Jehoiada ang opisyal sa mga gwardya sa hari o sa mga gwardya sa palasyo o gipaadto sa templo sa Ginoo o gipauyon niya sila sa laraw nga iyang buhaton. Gipakita niya sila sa anak sa hari nga si Josias. Gipatawag niya tanan nga mga gwardya. Mauni ang anak sa hari nga si Josias akong gitaguan. Karon ang atong himuon. Dunay magpuli-puli tag bantay ani dahil mo bantay kung gabi ay mo bantay yung adlaw magpuli-puli ta. Mo ni ang plano. Hangtod nga niabot og 8 ka tuig si Josias, gi-anoint siya arong mahimong hari. Imagine na pilay edad ni Josias na himong hari. 8 anyos. Muna mayon ka sa Ginoo gamay pa man kog nakikatunan pastor di sa ako magpagamit sa Ginoo. Kanus apa? Gani 8 anyos niyo sa may alimuha gani nahimo ng hari. And listen to this. Pagkabalo ni Atalaya, pirti niyang sunguta og ayaw nga mga kuan mo, mga betray, unsa nang nagbetray unsa sa Bisaya? Mga trahidor mo. Kamo di ay nagtago. Listen to this. Listen to this. Gitaguan ang anak sa hari sa dapit diin naa ang presensya sa hari sa tanang hari. Amen. Si Josiah nga mahimong hari, gitaguan nila sa dapit nga naa ang presence sa King of Kings and Lord of Lords nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kinsay makakaplag ana? Muni planos Ginoo sa atong kinabuhi. And ingon si Jehoiada kay pronounce naman nga hari si Josias. Dakpan ninyo na si Atalaya og patya. Gipatay ang reyna. Nga naman doon na nay hari. Sultian kanako bisan pagtanang sandataang lakas gamiton sa demonyo. Para kaniya kawatan, gubon, laglagon, wa siya'y mahimo kung ikaw magpatago lang gyud sa Ginoo. Una, pulong sa Ginoo. Diya ka magpatago. Unsay gisulti diya ay gawas. Ikaduha, sa presensya sa Ginoo. Maong iyang templo. Now last thing. Si Jesus Christ, gipakataon siya sa Bethlehem. Tama. Ang mga maalamon, gikan sa silangan, nagpanaw sila. Naabot sila sa Judea, unya naibawaan ni Herodes. Ingon si Herodes, asa mga maalamon, may pare adre. Sa inyong tuyo, Sir, nangita kami sa bata nga natawo nga mahimong hari sa tanang mga hari. Tungod kay ang yang bituon ni sidlak ngadto sa silangan og nagpabalong na tawo ng bata. Og nagpakisayod kami, og ang kasulatan nagsulti nga matawo ang bata sa lungsod sa Bethlehem. Lalawigan sa Bethlehem. So, ingon dayon si Herodes, pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Sa diyang makaplagan na ninyo ang bata, balik ka mo, og paibaw ako ninyo kay moato sa koron pagsimba niya. Grabe Herodes, no? Pero iyan ang plano, moato siya kayang patyon ang bata nga si Jesus. Kaya imagine na, natao sa Bethlehem ang mahimong hari sa Juda, siya biya'y hari, na siya anak. Ayay, murag mapulihan day ko. Mapulihan day ang akong kaliwatan. Patyo na to na. So ang naitabo mga igsuon sa iyang pagpapangita mga igsuon ni Jesus, nakaplagan yun sa mga wise man si Jesus. Dito nihalan sila insinso, mera, og bulawan, mihalad sila og misimba sa bata. Ingon ang Biblia, gihalad nila, gikuha nila ang ilang mga halad og gihalad nila ngadto sa bata og misimba sila sa bata. Asa gihalad? Misimba sila sa makiglimbungan ay pagyutag mayong ato ta magyukbo sa inahan nga humanagi kapilang balik-balik ko na na. Asa man ni? Karon ang grabe karon kay ag inahan mo siging gipasidunggan. Siya mo siging gihisgutan bisag asa sa radyo sa
Siya mo'y mahimaya. Siya maghihimaya. Humanan ningon ang Isayas, gibuhat ko ang tao para ras akong himaya. O di na ako ihatag lain ang akong himaya. Unang Diyos. Nya, dito gihimaya. Ya kita pod malipay puta kay mo apil man ta dito kay na litson. Na uwawa jud kag madakpan ka no? Madakpan dito ba? Unya na say tawag nang magshot. Oh. Taga-asa man day ka doy. Taga Lourdes. Nung namista man ka? Wa mo ko namista sir kay Christian ba mi? Mungtana pa kang Pastor Jonas. Mao? Gawon sa ka dire? Ni autor god sir. Ni autor ba? Sakpan jud karon. Okay. So, Matthew chapter 2 verse 13, sa diha nga nanglakaw na ang mga maalamong bisita. Humana ni, nga ilang isimba ang bata, no? Nanglakaw na sila, mamauli na. Usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, no? Nigamit ang Ginoo og anghel tungod kay si Jose dili propeta. Pero kung propeta pa si Jose, diretsoon nigsulti sa Ginoo. Amen ba? So, og giingnan, pinaagi sa damgo nga nag-ingon. Bangon dada ang bata og ang iyang inahan, og pangadto kamo ngadto sa Ehipto, og pabilin dito hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes arong patyon. Wow! Busa mi bangon si Jose, gidala niya ang bata og ang inahan, og mikagyo sila ni atong gabihuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila dito hangtod nga namatay si Herodes og nahitabo kini. Aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi kang sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Kabantay mo nga ang nahitabo sa kinabuhi ni Jesus, mao-mao sa nahitabo ni Moses. Nga daghang mga bata nga gipapatay ni Herodes, kay maybe usa ng bata si Jesus. So bisag unsa pa ka maalamon ni Herodes, buong sandata ang lakas, buong puwersa gipapangita niya, wala gyud siya. So tungod siyang kaalam, parang sure be, silhigo na ko ni, dauban na ko ni, ako ning isprihan og alcohol ning akong nasod, arong mamatay na nga bakterya nga may mupulin ako. So yang gi-secure, gipapatay niya ang tanang mga kabataan. Wala siya mag-expect. Og naglaom lang siya nga ang bata nga mao ang King of Kings nga mao si Ginoong Jesus na apil nagpapatay. Wala siya maghuna-huna nga ang bata gitaguan sa Dios nga amahan dito sa Egypt. Mo nang lami kaayo gyud ning kinabuhi nga naa kas Ginoo. Lami kayong kinabuhi nga nakas Ginoo mga igsuon tungod kay tanang effort sa mga maalamon. Tanang effort ilang gihimo karon maghimog bakuna kay hala us katuig pangitag bakuna. Kay rong mainjikan og di na ta mga hadlok ani. Pero unsay nahitabo? Ilad. Dihay mga nabakunahan mga maayo rag lawas na nga matay. Na ay wala bakunahe, wala tambali, nangaayo. Tanang kaalam, hala, search. Pero si Lord, ikaw ako natago na sa iyang gahom. Amen? Wow, wadi makatupong sa kaayo sa Ginoo mga igsuon. And last thing, nisulti na ko last thing kaganina. Katapusan na yun mamauli na ta. Colossians chapter 3 verse 1, 2, 3, and 4. Colossians chapter 3 verses 1, 2, 3, and 4. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Amen. Patay tas pagpakasala kaniadto. Amen. Unya karon nadawat na to si Kristo na banhaw ta uban kang Kristo. Ingon dia. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Daghang mga bersikulo sa Bible na yung fix your eyes on the heavenly things. Fix your eyes unto Jesus. Set your mind, your goals unto the heavenly things. Ngano? Kay kung ang imong huna-huna, wa pa na sintro sa langit ng mga butang,
mugawas gyud kas protection sa Ginoo. Abi manimog mabuhi ka. Sa namay akong kanon ron, adi sa ako musimba be. Adi sa ako mukanon, musayo ko ron, di sa ako mag-Bible reading, kay musayo ko. Abi ni mong mabuhi kas, imong kaugalingong paningkamot. Sumugawas ka. Munang giingnan dere, ibutang imong panguna-una sa mga butang nga langit nun, di intua dito naglingkod si Jesus. Aron di nakamugawas. Mugawas pa ba ay kagukod ani mga butang kalibutanon. Ngang imong hunahuna na fix naman dito sa butang nga langit nun. So in other words, pag kamo ikyas-ikyas ka, it means gatan-aw kas mga butang aning kalibutana. So nigawas ka karon sa pagtago sa Ginoo sa imong kinabuhi. In verse 2, huna-hunaa ang mga butang nga langit nun, dili ang yutan-on. Hala, o sa may butang din hing yutan-on, nangandoy kang mahimo kang sikat, nangandoy kang mahimo kang adunahan, nangandoy kang ikaw mo'y ilhon sa tanan, nangandoy kang powerful ka. Verse 3, namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi. Unsa? Namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi. Unsa? Natago uban ni Kristo diha sa Dios. Wow! Natago na ang atong kinabuhi. And ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, og moabot og moambit sa iyang himaya. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan sa atong pagpamauli. Hallelujah, amen. Sige, pinakakusog nga pakpak na para sa Ginoo. So mao na to. Bisag unsang effort sa tawo, bisag unsang effort sa kaaway, padingkamot sa kaaway. Pag ang Ginoo na mo'y mutago nimo lisod kaayo. Amen. Bisan pag unsaon yak paninguha nimo day. Doy. No? Oy, doy. Bisan pag unsay iyang isuot ni doy nya sayaw-sayawan ka sa tubangan niya doy. Pag natago na kas Ginoo, lisod na gyud na. Niyon sa ang Bible, namatay na kamo o nabanhaw na kamo diha ni Kristo. O sa buot gipasabot, kung magisgot og sala, patay na ta. Pero kung buhat para sa Ginoo, buhi na ta, nabanhaw na ta. Sulay kunog sayaw dito Smitso. Pilion nimo tong asa mo tong rapist ani ha? Unsa man ning nga pansyon? Adi ra mo ni rapist. Sayawan nimo na dito sa taas. Mag-TikTok ka dito. Mga Kristohanon pasidaan ko anak ninyo, kay naga po yung mga Kristohanon, hilig kayong sige, pasidaan ta mo og balik. Ayaw huwata nga si Lord Jod mo himog paagi na. No? So bisan pag unsaon imong taong patay na, di na dyan na mo react. Kanang tao sunguga, og mo react pa na, buhi ang garbo ana. Buhi pa na sala. Unya, napa dyan mo dasig nimo? Musugot ra daay kag tumban ka. Musugot ra daay kag hungiton tag-ite. Wrong context. Kanang moingon, hoy! Kung abusahan tag kausa kadua ikatulo ayaw nagpaabuso. Kay abusuhon na kaniya forever. Sultian ka na ako, kung tarong ka, walay mo abusar nimo. Maybe abusahan po ka, kay abusado po ka. Oh ha? Oh ha? Oh ha? Oh ha? Oh ha? No? So natago na ta diha sa Ginoo nga igsoon. Munas ginhawa sa yawa, nag-overtime siya, himog mga plano, distribute plano, sige, trabahoan ninyo na nga plano, guban niya, while nagtrabaho na itong mga demonyo para maguba sa imong kinabuhi, si Satanas na stress, gibugas ang nawunggay mo, na siya laing plano, kay og dili to siya mulampo sa ilang planos, pagguba sa kinabuhi ni Jeremy, sa kinabuhi ni Isaiah, sa kinabuhi ni Roger, sa kinabuhi ni Makyong, kining sunod nga plano, murag, usa man to, nilampos ba mo? Wala, Mayor. Ni apay lain nga plano. Lakaw dito, trabahoan yun na, guba. Kini nga plano na pod, ang yawa forever, walay hunong paghimo plano. Unsaon nga kawatan ka, gubon laglagon. Pero ang tanan niyang plano, kawang, nga naman, ang Diyos mao'y nagtipig nimo. Lami kayo igsuon.
Ingana kanindot kung naakas Ginoo. That is why sukad karon. Lord, ang akong anak itago diha sa imong gugma. Akong bana itago. Akong kinabuhi itago. Akong pamilya itago. Akong pananom. Akong negosyo. Akong mga property. Ang akong kwarta, na kay kwarta, itago mo sa imong presensya. Ayaw sugot Ginoo nga ang yawa mo ani pagkawat, paglaglag o pagpatay. Itago mo Ginoo. And imong makita mga igsoon unsa kanindot. Samtang ang kalibutan na balakan, na stress, walay tulog, nagkabalakan, nag-lockdown, ikaw na hinanok, natulog, nikaon, nag-exercise, nagdaig sa Ginoo, nya nagbuhat-buhat sa palibot, malipayon nga nagkanta-kanta, unya atos kasilinganan, join sa mga pag-ampo, gaunsa sila dito, share sa mga mensahe Ginoo, malipayon ka, malinawon, kay natago kas presensya sa Ginoo. I tell you, bisag asa ka paingon, bisag asa ka tago, bisag asa ka dagan, hinumduman nimo gayod. Bisan mga haring nanago sa langog, nakita ni Joshua o gipatay. Ikaw ug ako wa kay kataguan aning kalibutan na. Parang dili ka masakpan sa kaaway. Pero kung matago ka sa pulong sa Ginoo, matago ka sa iyang presensya, matago ka sa grasya sa gugmas Ginoo, walay mabuhat ang kaaway sa imo. That is why kanang nas imong tapad inang relax. Ayaw kahadlok. Ingna ayaw kahadlok. O ayaw kabalaka. Amen. Palakpakan nato ang Diyos mga igsoon. Relax lang ta. Ayaw ta kahadlok, dili ta magsigig kabalaka mga igsoon. Maya nang, hoy naay yung virus. Hoy na napoy bagong virus. Hoy naabot nag 500,000. Moabot na mabirusan na tanan. Huh? Kabalo mo, ang nakanindot, pag na-inject kan, nataptan ragyapon. Na-inject ka na, nataptan ragyapon. Oh. Useless ang atong effort. Itago nato ang atong kinabuhi sa presensya sa Ginoo. Manindog ta mga igsoon. Pagunitan nato sa Ginoo, pataguan nato sa Ginoo ang atong kinabuhi, atong ipasecure sa Ginoo ang atong kinabuhi mga igsoon. Pasidunggan nato ang Diyos. Let's close our eyes. Atong isaka ang atong mga kamot. Pagunitis Ginoo ang imong kinabuhi. Hallelujah. Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Salamat sa imong mga mensahe niining kabuntagon Ginoo. Salamat ka naghatag ka og hupay og seguridad sa among mga kinabuhi. Bisan pag magkinaunsa ning kinabuhi o Dios, unsay mahitabo aning kalibutana. Dili mi angayang mabalaka og mahadlok. Tungod kay natago mi sa imong presensya. Kung asa minimo gitaguan Ginoo, tabangi ming dili mi magpagahi sa among mga kasing-kasing. Kung dili mo sugot kami o Dios. Salamat Lord nga imo kaming gitago sa imong mga pulong. And we pray nga tagaan mi nimog obedient nga kasing-kasing nga dili mo gawas sa mga pasidaan, sa mga pulong nga imong gisulti diri namo Ginoo. And oh Lord, yes, nasayod kami. Nga sama sa mga tawo nga imong gipangtaguan, ma-feel nila sa usa ka dapit nga nag-inusara, isolated sila. Ma-feel nila nga no one is there, Father God. Walay mo comfort, walay mo dasig, walay makigsulti. Sometimes ingon ani sab mi. Nga sa among pagpatago, diha nimo Ginoo, maka-feel kami nga usahay, dili mi lipay, kapuyon mi, usahay nindot kaayo nga igawas. But Lord, salamat kaayo Ginoo, tungod kay bisag dili namo masabtan ang imong pagtago, ang pamaagin imo parang makip ang among mga kinabuhi. Usahay sakit kaayo ang imong pagtago sa among kinabuhi, kay need nga naa kay tangtangon, naa kay kuhaon Ginoo. Aron lamang mga makip ang among kinabuhi. Sama kang Jehoshaphat,
nga nikuyog ni King Ahab imbis na tago ang iyang kinabuhi nga imong giingnang ayaw pagpakig alayon kang Ahab mikuyog siya hinungdan nga hapit siya mapatay. Lord, do na kay tangtangon dinhi sa among mga kinabuhi, do na may mga gipanggamit sa kaaway Ginoo nga mao'y mo mislead na mo aron makagawas kami o Dios sa imuhang pagtago, sa imong gahom, sa imong protection, O Lord. Imo silang putlon dinhi sa among kinabuhi Ginoo. Mga butang nga wala nimo kaimuti o Dios, mga butang nga may dakong posibilidad nga mubira ka namo palayo sa pagtago nimo sa among mga kinabuhi. Lord, imo ning putlon sa among mga kinabuhi, Lord. Thank you, Jesus. Masiguro na mo, Ginoo, na ikaw ang Diyos, mao amahan, langit doon makagagahom. Manalipod ka namo sa among mga kinabuhi, among mga pamilya, among mga anak, ang tanan namong mga panginabuhi, Lord. Isag unsang paagi sa kaaway Ginoo, dili niya kayang lumpagon ang imong gahom nga nagtabon sa among mga kinabuhi kung sa among mga pamilya Ginoo. Salamat o Diyos. Hallelujah. Isa ka na to ang atong mga kamot mga igsoon. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. Light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Sa among mga kinabuhi o Dios, og naa mami sa mga dapit nga dali kayo ming makit-an sa kaaway. Thank you Lord nga ikaw may maghimog mga pamaagi o Dios nga imo kaming mapanalipdan og mataguan minimo. Ingon ka, ikaw ang among magbalantay. Ikaw na ay turil. Ang imong pulong mao ang among turil. Ang templo o Dios mao ang among turil. Ang imong presensya, ang imong gahom, ang imong agugma, ang imong pagatiman mao ang among turil. And dili kami makagawa sa imong turil, Ginoo. Bisan pa sa kadaghan sa pagpamuhat sa kaaway nga buot mo laglag, ikaw ang among magbalantay na daog na sa among kinabuhi. Tungod sa imong kamatayon, wala na gahom ang iyawa, gahom ang kangitngit nga makapangguba, makapangawat ug makapanglaglag sa among mga kinabuhi. Thank you Lord that you will keep us, O God, that your glory, that your face will shine on us, Lord, and abundance of favor and blessing will come to us, O Lord, in this ministry and in every family, O God. Those who need healing, restoration, deliverance will receive in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Lord. Ang mga negosyo, Ginoo, magahalin og daghan. Ang mga pananom, magaani og daghan. Ang mga hayupan, magapansanay. Lord Jesus, sa bisan unsang paagi, Ginoo, you will keep us. You will keep us, Father God. Lord, the hope and the future of this ministry. Og ang tanan nga gikinahanglan ani nga ministry. Dili mahilaptan sa yawa, Ginoo, kay ikaw ang magtago ni ana, Lord. Salamat nga bisag asa may moadto natago ang among kinabuhi diha kanimo, O Jesus. Salamat nga among una-una langit nun arong dili kami mogawas sa mga pagtago nimo sa among mga kinabuhi, Ginoo. Thank you, Jesus. So Lord, sa tanan nga niya karon, bisan sa mga gipanglutos, salamat nga ilang kinabuhi natago na sa imong kasing-kasing o sa imong hunahuna. Lord, tanduga ang mga pamilya, tanduga ang mga nagapanglutos.
Hikapa sila, Ginoo. Magpatigbabaw ang imong nga gugma. And Father God, let your will be done. Thank you, Lord, for this day, Father God. Ikaw magapanalangin, and we believe that the province of Bohol is for Jesus Christ alone and alone and alone. Thank you, Father God. We give you the honor, the glory, with all thanksgiving and prayer. Receive, Lord Jesus, for yours is the kingdom, the power, and the strength. In Jesus' mighty name. Everybody shouts, Amen and Amen and Amen. God bless you na ay maka-available rong hapon. Bisan 30 minutes, 20 minutes, makagahintag panahon, mga kalalakinan. Atong himuon to kay og magtambak na unya ta diha, mao gihapon ang tubig need good siya og exit. So di adre amo na nang gisugdan sa gilid. Thank you very much. I love you with the love of the Lord. Please pray nga ang mga makabig tong mga makadungog sa mensahe karong hapon. Hallelujah.